guys. So ganin ang buntag guys is ang akong dugay ng hanyo sa akong bana is nahuman na jud. So karon guys is ako mong pakit-on kung unsa akong buot pasabot. So dire magud guys, nagluto pa ko isda nga burot-burot mo. Charan! Ito ko rin tilawan o nami ba? Nami kayo. So, gipalit na ko na isda aghapon guys kay sayang man pod kay 100 kilo ra ba. And then di man pod siya as in dubok kanang kuha pa man pod yung hasang, so nami siya pituhon ba. So karon guys, akong buot pasabot ninyo katong gingon ako nga na human na ang akong gihangyo sa kumbana nga ipahimo. So agamong higdaan man gud guys. So ako mong pakit-on kami. So mo ni akong gingon niyo guys na tanawaw ning higda mi ana, and then duol sad sa gawas. Unya kung naay mga manok ka mangiti di masimot na mo. So karon guys, giingana na namo among katre. O di ba? Mura na siya ka ng formal charot. Natarong na among higdaanan. Kay sa una guys kana is ana kanang mubo ra ni siya nga katre nya niklamo na akong bana nga mas mobalhin mere ubos kay mas makatulid siya, mas ag-ari mo gud mi-ari guys kay di siya katulid kay mubo ra ng katriha. So ang gingon ako sa kumbana guys is ako ni siyang pa sumpayan. So guys so di makita guys. So ako na siyang gipasumpayan guys, and then muna dako na among katre, then makatulid na migtarong. Unlike atong una guys nga diri mi sa sawog ni higda, murag kanang bulingan manggud mi nya abog pud ba kay naay bata ni higda, and then dool ra sad og gawas. Mo tong ningon mo nang ningon ko sa kumbana nga diri na lang yung balhin sa katre kay para dili na sad hugaw tanawon paminawon ba, kay every mag-abri mi portahan is makita sa silingan kung di sa minatog kung paming manipos. So madutong dito suok-suok gamay kay kipatan tong uwaw bitaw. So ganiha is kanang success ko sa kong giingon sa kumbana nga ang akong hanyo niya is nahuman na jud, na hiluna na jud ang mga higdaanan. And then kanang napasalamat pug ko kay ako mga kiddos, mga bata is nahiluna na sa dog katog, arang hinanok ng katugon dya kay wanay samok og diri mi sa sala is kanang samuka magod kay ni maglabay-labay ba mako sa nina o sa baron. So karon wala na jud kanang hayahay na sila matog. So karon guys is nako ipakita ninyo prutas ni siya, and then kung nakailan mo ning prutasa edi wow, edi okay. So karon guys atong atuon to akong tong prutasa akong giingon ninyo nga nakaila ba mo aning prutasa. So wait lang guys So diri taagi guys, daghang bunga lumusito guys na di lang makita sa video guys. Ada nangka kakao. Kani guys ba nakailan mo nga prutasa guys. Na arang daghanag bunga guys nga kani is na mupo mi ganiha, arang pagkahinuga, arang pagkalamia tamis siya na napoy aslom kay hilaw-hilaw paguro to. So og nakailan mo to guys is lami jud to siya. So
And then wa man po alaing mga ang dari kay kami ram po tawaring napita. And then medyo dili man pod mi ignorante gamay. So mauro ko po to guys. Mauro ko po to i-share na ko ninyo. So bye bye na kay magnapagtong na ko niluto. Bye bye.